Sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang paghalad ka, Maria, na atong inahan, sa kasing-kasing itanong ta, hangtod sa atong katapusan. Kay siya ang nagalipay sa taong na may kasakit, sa oras na ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Tungod sa timan sa takros sa among mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos na sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Diyos nga Amahan, makagam sa tanan, ang bubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang anak nga bugtong, sa Kristo Ginoo nato. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawag gikan ni Maria nga ulay. Naganto sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay gilubong. Niadto siya namatay, sa katulog adlaw nagbanhaw siya. Isaka sa langit, nagalingkod sa Diyos sa Amahan, makagam sa tanan. Kaditong balik siya ang paghukom sa buhay sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, sa katolikong simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhi mulay katapusan. Amen. Amahan namo nga sa langit, pagdaigon ni imong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagad law, ihatag ka namo karon law sa iyo kami sa mga sala. Ingon ka ba sa iyo kami sa nakasala ka namo, dilim kami itubian sa panalay, hinanwala sa kami sa kalatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami kasala karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami kasala karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami kasala karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa kasakit. Ipahinungod nato ang ipagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa mga grasya o panalangin ngayang gibubo ka nato. Nining adlaw, nining simanaha, nining bulana, nining tuiga. Ginoo, amo sa nga pangayoon nga imong ibubo ang imong dugang madagayaon nga mga grasya o panalangin nga maglingkawas ka namo sa among mga kalisod, sa among mga problema sa matag adlaw. Amo sa mga pangayoon Ginoo nga imong kaming panalipdan, labi na sa sakit nga COVID-19. Ginoo, panalipdi ang tibuok namong nasod, ang tibuok kalibutan, ang among parokya ni Senyor Santo Niño sa Clarin, ang among katilingban sa Panayjot, sa inahan sa kanmayng panabang, uban sa tibuok namong pamilya, sa mga ladyon, Maniko, Pakatan, Sumalpong, Mehorada, Maalam, Quarisma, Dukor. Hinaot Ginoo nga anaa ka sa kanunay, mag-uban ka namo. Panalangin ni Ginoo nga among mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo alang sa among tibuok pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, si Markin, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel o Jude Kyle. Pangayon sab namo ang mga maayong panglawas, alang ka namong tanan, labi na gyud ni Papa Maximo, Mama Adelaida, Nanay Waning. Amo sab nga giapil sila nga nagpatabang og ampo namo. Labi na si Bibi Hermia Arcaina, uban sa iyang anak nga si Riner, sa maayon na nilang pagpauli dinhi sa Clarin. Ingon man si Jeremy Inumar nga ihatag na ang hingpit niya nga kaayuhan ug namubalik na ta siya sa pagpangalaga diha sa among kapilya sa enhance kanunay panabang. Si Hernan Luciñada nga mabati unta niya ang dakong gugma sa Dios, ang iyang dakong kaluoy ug
mubalik unta sila diha sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo diha sa among kapilya. Amo usab nga giapil si Ma'am Elne de Fiesta alang sa iyang tibuok pamilya nga bubuan sila sa dugang pang madagayang nga grasya ug panalangin. Giapil usab namo Ginoo among pasalamatan diha kanimo ang mga tawo nga sa kanunay nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo labi na si Julito Ladyon, si Yonilito Nauha nga ihatag na unta ang iyang gipangandoy nga trabaho sa Coast Guard. Si Marites Mejorada uban sa tibok niyang pamilya, si Janet Quaresma uban sa tibok niyang pamilya, si Crispa Maalam uban sa tibok niyang pamilya. Ginoo, ihalad na mo ang tanan diha kanimo. Ingon man ang mga tawo nga among nasad-an, hinaot nga mapasaylo minila Ginoo, labi na sa mga tawo nga among nautangan. Hinaot Ginoo nga ihatag nila ang ilang dakong kaluoy dinhi kanamo. Pasayloon ta kami Ginoo sa among mga kasalanan. Ang tanan Ginoo among ihalad ug among pangayoon sa ngalan ni Hesukristo nga among Ginoo buhi ug hari sa kanunay. Uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan Birhen Maria ug sa among santos nga amahan Senyor San Jose, uban sa among patron Senyor Santo Niño ug sa mga santos namong adibosyon tabangin ninyo kami San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, uban sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangin mi ninyo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo sa atong Ginoo sa salamat sa Getsemani. Manamo na sa langit, pagyago ng ngalan, tumabot ka ng Ginoo, tumal pagbuot ng sa langit. Ang kalanom namo sa matagadlaw ihatag kanamo karong adlaw pasayloa kami sa among masala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo dili mo kami tugyan sa panulay nualo sa kami sa dautan. Amen. Himaya kamarian anak sa grasya ang ginawa na kanimo bilang ka sa babae ka na nagularan mula sa tiyan mula sa Isus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya kamarian anak sa grasya ang ginawa na kanimo bilang ka sa babae ka na nagularan mula sa tiyan mula sa Isus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya kamarian anak sa grasya ang ginawa na kanimo bilang ka sa babae ka na nagularan mula sa tiyan mula sa Isus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya kamarian anak sa grasya ang ginawa na kanimo bilang ka sa babae ka na nagularan mula sa tiyan mula sa Isus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bilang ka sa babae ka na naglalagula sa tiyan mo na sa Yesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bilang ka sa babae ka na naglalagula sa tiyan mo na sa Yesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bilang ka sa babae ka na naglalagula sa tiyan mo na sa Yesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bilang ka sa babae ka na naglalagula sa tiyan mo na sa Yesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bilang ka sa babae ka na tiyan mo na sa Yesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bilang ka sa babae ka na naglalagula sa tiyan mo na sa Yesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, sa ngalan sa Anak, sa Espiritu Santo.
Maingon sa sinugdan, karon sa gyapon sa mga katuigan, nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sim kaluoy panabang. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, ang pag-aid ug paghampak sa atong mananabos. Amahan na mo na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namin imong gingarian, matuman ang imong pagbuot inisyuta maingon sa langit. Ang kalan namo sumatagad-law yata ka namo karong adlaw, upasaylo kami sa mga salat. Ingon ka pasaylo kami sa nakasalakan namin, dili mo kami itugyan sa panalangin ng mga alos sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang buhas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sim kaluoy panabang. Ang ikatulong na misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong sa atong Ginoo sa tanang ay purong-purong na tunokon. Manamo na sa langit, pagdaigon mangalan, mabot ka namo, hindi ngarian, matuman, pabot. Dinisyuta ngayon sa langit. Kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, nunual sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babayan tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Laan ka sa mga babae tanan, laan mo nga sa tiyon mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga babae tanan, laan mo nga sa tiyon mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga babae tanan, laan mo nga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga babae tanan, laan mo nga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga babae tanan, laan mo nga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga babae tanan, laan mo nga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga babae tanan, laan mo nga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga babae tanan, laan mo nga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga babae tanan, laan mo nga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Imaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katunig kinanglan kay sa kaluoy panabang. Adlaw, adlaw ka Maria, ang pagday kan kahunta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi o luwasa sa kadautan sa sala, hingpit man ang imong gugma, kang Isus nga Dios ta, ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi o luwasa sa kadautan sa sala. Ay kaupat na misteryo sa kasakit, ang pagpasad sa krus sa atong Ginoo. Ama namo nga nasa langit, pagdaigon imong ngalan, moabot ka namo imong gingarian, patuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Karanamo sa matagal na ihatag ka namin karang adlaw, pasaylo kami sa among mga sala, ino ka pasaylo kami sila kasala ka namo,
Ug dili mo kami itugyan sa panalay, ginunualo sa kami sa kanautan. Paghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maya, Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ay sa sinundan karon sa gihapon ug sa mga tuigan ni wali katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dalang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinanglan kay sa kaluoy panabang. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang ug pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahana mo, umanaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, ug mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, nunualwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na katunay kinahanglan kay simkaloy panaba. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidaig kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay pun kami ania. Walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud ray na nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karon ug hangtod sa gihapon. Walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud ray na nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karon ug hangtod sa gihapon. Maghimaya ka Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo nga mga hiningin lang anak ni Eva. Nagpanghupaw kami, nagasubungan nagahilak, nininwalog sa mga luhaan. Danamong magalampo, ilingi mo kanamo, kanimong mamatang maluluyon. Tapos, sa mong kinabuhi dinhi, ipakita ka namo ang bulahan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Umago, pumaluyon, matamis nga Birhen Maria. Yan po kami Santa Ginaan sa Diyos. Armahin mo kaming tako sa mga saad ni Kristo. Litanya sa mga gabrihin Ginoo. Kaluyi kami, Kristo. kaluyi kami, Ginoo. kaluyi kami. Kristo. Dungga kami, Kristo. pamatiya kami, Diyos sa man sa langit. kaluyi kami, Diyos anak manunubos sa kalibutan. kaluyi kami, Diyos Espiritu Santo. kaluyi kami, Santa Trinidad Diyos nga usa. kaluyi kami. Santa Maria. Igaampo mo kami, Santang Inahan sa Diyos. igaampo mo kami, Santang Birhen sa mga birhen. igaampo mo kami, Inahan ni Kristo. igaampo mo kami, Inahan sa grasa sa Diyos. igaampo mo kami, Inahan nga putli. igaampo mo kami, Inahan nga ulay labti. igaampo mo kami, Inahan nga sala ulang bubuling. igaampo mo kami, Inahan nga buutan. igaampo mo kami, Inahan nga takos daygon. igaampo mo kami, Inahan sa kanunayang panabang. igaampo mo kami, Inahan sa magbuhat. igaampo mo kami, Inahan sa manuluwas. igaampo mo kami, Inahan sa manunubos. igaampo mo kami, Berin nga skala mulingon. igaampo mo kami, Berin nga gitahod namo. igaampo mo kami, Berin kan sigariganan gamit namo. igaampo mo kami, Berin nga gamhanan. igaampo mo kami, Berin nga ululuyon. igaampo mo kami, Berin nga matuuhon. igaampo mo kami, Salamin sa katarungan. igaampo mo kami, Ingkuranan sa kanadman. igaampo mo kami, Hinungdan sa kalipay. igaampo mo kami, Kali sa espirituhanon. igaampo mo kami, Kali sa kadungganan. igaampo mo kami, Mabulok ng kalis paghalad. igaampo mo kami, Rusa ka dili matukib. igaampo mo kami, Natawan ni David. igaampo mo kami, Natawan nga gagarin. igaampo mo kami, Balay nga bulawan. igaampo mo kami,
kami. Ara ka sa kasabutan. Igaampo mo kami. Lungaan sa langit. Igaampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Igaampo mo kami. Kaiwan sa mga masakiton. Igaampo mo kami. Dalampanan sa mga makasasala. Igaampo mo kami. Maglilipay sa mga nagsubo. Igaampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos. Igaampo mo kami. Reyna sa mga angeles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga patriarka. Igaampo mo kami. Reyna sa mga propeta. Igaampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga martires. Igaampo mo kami. Reyna sa mga kumpisores. Igaampo mo kami. Reyna sa mga birhen. Igaampo mo kami. Reyna sa mga santos. Igaampo mo kami. Reyna gipanangkon nga walay sala nga panulundon. Igaampo mo kami. Reyna gipanangkon sa langit. Igaampo mo kami. Reyna sa santos siyamot nga rosaryo. Igaampo mo kami. Reyna sa pamilya. Igaampo mo kami. Reyna sa kalinaw. Igaampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasaylo kami Ginoo kay ako nakasala. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga kami Ginoo ingon nga anak sa Dios. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami Ginoo. Iyampo kami santa Ginoo sa Dios. Aron mahimo kaming tako sa mga saan ni Kristo. Magampo kita. O Dios kansang anak nga bugtong namatay na banhaw pag-usab. Nagadangat alang kanamo sa mga gantis tunay kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo dinis santo sa iyamot nga rosaryo. Sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namog madawat ang ilang ginasaad tungod sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. San Miguel, Arkanghel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami, batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Mapabsanon kami naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Ihalad nato nga atong mga pasalamat, ang atong sa kaamhanamo, sa kamagmay ka Maria, sa kahimaisamahan. Pahinungod nato sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, sa balaan nga kasing-kasing ni Maria ug ni Jesucristo nga atong Ginoo. Kaluy-an ang takita niya sa kanunay ubanan kita diri sa atong pagpangalagad. Himuon kita niyang takos ug ang iyang mag-alagad kaniya. Magdaig magpasalamat sa matag adlaw ug gabi sa atong tibuok pamilya nga ibubo niya ang iyang madagayaon nga mga grasya ug panalangin. Uban sa pangaliya sa atong mahal nga Birhen Maria nga atong enhance kanunay panabang, atong Birhen sa kuta atong tigpanalipod. Uban sa mga santos nato nga debosyon ug sa mga kalag nga tanan sa purgatorio nga ihatag unta ang kapahulayang dayon sa tanang mga kalag, labi na ang mga kalag nga wala na naghandom kanila. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Hanggang kahayag wala pagkapanamdanan kanila hantos kang turan. Amen. Mga kalag nga tanan sa langit, tabangi usab kami ninyo, iampo usab ninyo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanam sa matagadlaw yata ka na mo panulaw sa ilo kami sa mga sala. Imo nagabasaylo kami sa nakasala ka namo, dilim kami itugyan sa panalay, inunuanda sa kami sa kadatan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iampo mo kami kasala, karanag sa oras ang kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, Maingon sinugdan karon sige apon sa makatigan walay katapusan. tungod sa timaan, Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawian mo kami ng Diyos namo. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, alleluia, alleluia. Amen.